Kita rin yung nga. Kul, ito. Gaway ko sing natin. Iya, sakto niya ta. Sige, Kul. Ah. Siguro wala itong atag-iya ron. Kawatan na dito. Kawatan, Jod. Antay ka na ako ron. Kul! Sula ko, Kul! Usay ka, Kul! Ikaw ako sa balde. Kanako diya! Takas mo ka? Dito sa kakapitan. Kawatan mo sa papayas. Gutom kayo, Kul. Kawatan kapayas. Kung gutom mo pangayo, dili mangawat. Kap! No, ako nasakpan ka. Nangawat og kapayas, Kap. Tisa, sir. Unsay kasuanan niya, sir? Kani, Kap. Nangawat og kan kapayas. Duha ni sila, pero ako sa dalagan. Dong, unsa man ni ka tinuod? Pila mo kabuk nangawat? Kuha mo usap, Kap, good. Sir, siya raman jud kuno usa nangawat. Unsa man guni ka tinuod? Kung duha ni sila unsa man, naila nimo tong nawong atong ikaduha? Kap, kato, Kap, wala ko kita siyang nawong, Kap, pero kuhan ko nga, kuhan siya dakuon, taas buhok, gamay dala. Sure po na imong nakitaan, sir, ha? Dakong tawo tapos gamay dala. Di po ka, kaila ka na, Bobs? Pag si Junjun lagay na kap kay si Junjun na may gamay dala dire. Na pamatud-an na ba tong say kinaganyang dala sa tong barangay? O gisukod man to, gamay kayo. Siya may kinagamyan lagi. Junjun, gagaway. Sige. Patawag Junjun, patawag diri. Sige, Paniha diri, ha? May good na kakuha. May good na nang basta ko nasakpan. Tulog na ni. Tulog na pa ni ron. Bayan. Kaon balik ka pa yun. Naumi din siya. Nuta na pa niya. Sir, ikaw ganda ikingon na itong laki. Dili to ako, sir. Sir, dili. Wala, sir. Wala ako, sir. Ay, kumasa ako, sir. Anak ko yung barangay. Tara. Ako yung ay, nagkamutay. Wala, sir. Basta nangin mo ako, sir. Hiugasan pa galing kayo. Ang akong gamot kayo. Nagkakap. Tara. Sir. Ay, nagbukaan. Agap. Mone? Muna yung masama, sir. Oh, Mone! Dili mo good ako. Ikaw itong idalagan. Dili to ako, Kul. Ikaw to. Uy, mga ito. No, kailangan ako. Nausa mo na yung naslikod. Sa mani. Oh, na. Hindi nakapayas. Dili. Tawag mo, limod ka. Katong nakasasuan. Kalma lang, sir. Kalma sa kaya. Kanisa, ato ni paaging legal, ha? Sige, Kap. Kalma lang, John. Kaya ako rin mo pangutana ni John. Kalma lang, ha? Di nato paaging kalagot. Ikaw, John. Tugas tinod. Ikaw kakuha ni kapayas, dili. Tugas tinod, ha? Ako, Kap. Siya may nagsaka, Kap. Ang kauban, Kap ba niya. Ako ragi salo. Dili ako'y nagkuha, Kap. Kay karon, napamatud-an naman nga kamong duha ang nangawat na may ebidensya gadala mong kapayas. So, Bogske, kabalo na kagong sa ko'y pakuha nimo. Sige, Kap. Alay ko kuha. Karon na pag andam-andam mo kung unsa akong ikuan ninyo, ha. Sige, Kap. Lo, Tura ka pambini. kadakuha na, Kap. Sumunikop. Karon kay Hindi pa bata na, Kap. pamila sa mga ako. Karon bago pa man kong nakapong ko isip kapitan ani atong barangay, linyada po ko ni BBM karen. So disiplinahon ta mo, ha. So kani sir, okay ra ka diha? Okay na ko. Sir, mamina ko sa inyong kuhan. So papilion ta mo, ha. Sige, Kap. Sa akong ihatag ninyong silbi parusa ninyo mga kawatana mo. So, na klase nga parusa, Una, Kap. pili ra mo. Nay pulo kabunal ang ginagamya nato. Pulo ka bunal, Kap. Kaya pa ba na mo na, Kap? Ay, kayahon ninyo na kay mga kawatan man mo. Lo, grabe, Kap. Ikaduha, 50 kabunal. Kwinta samot, Kap. Kwinta, pulo Ay, nga. ra Japon ninyo na. Presto ka, Kap. Matay may, Kap. Ay dili lagi na. Pero
Pero karon ay sa mo reklamo ha. Oh, sige kap. Kay bago pa man jud kong nakapungko pagkakapitan, tagaan ta mo promo. Mas maayo rin kap. Unsa man kap? Kamoy bahala. Request mo kung pila ka bunal ug asa ta mo bunal. Kamoy bahala, request mo. Sige kap. So saman, kinsay una? Kinsa may una? Ako kap. Ikaw? Pulo ra kabunal ako kap. Sige. Pero ako request ka putangan nagapin akong likod. Wow. Bright jud kang bata ka. Imong request among buhaton. Ibog, ikaw na bahala po. Sige kap. Kuyog niya. Sige tara. Nahinayan na po siya. Bahala ka. Dito ra. Ito sir. Eh sir. Eh, last na ni. Sama na. Okay na po. Logos na kalakaw kap. Dili na po. Ikaw dong Junjun. Oh kap. Unsa man imong request pila ka bulan? Oh, sa kuinda kap, pero ako request kap. Ibutang na iba tapos init sa akong likod. Buang ka 50 ka bulan nga. Skinit gali oh, pulo ka bulan ga sangkiig na. Nabuha na ka dyan? 50 ka bulan? Ya unsa man imong request Jun? Ako request kap. Iba at lang sa likod si kinit. Siyempre na kap. Lagi ka naman ko na bunalan kap. Koy mahimo kay mamay akong promo. Unsa yang request ako na kung tumanon. Lakap. Bogs. Ano na kang sa buhaton? Bogs. Op. Ay, wasa. Ay, kaya ka ba atang ikaw? Tara dyan. Dali ba? Iyan eh. Request. Ay, Sakay ka na rin. Tuok na sir. sige. Sir, pa. Sir. Pwede, magmana na din. Itanong sa tingin natin. Hala dia. Kaya pa? Ketawa niya din kauban mo. No.